gahapon day, di ba? Okay naman tayo to, balik naman unta. Yes. Gahapos buntag, naglinog na po. Lagi, ang session gani gahapon. Wa ba dayon, wa ba tiwas? Oh. Managawas na po ang mga magtutunga gapon dahil tungod kay mo palagi ni di palagi na ito magkakasama matag na. Correct. Kung wa na bagyo busugundaan ni magkakasama. Okay kay ko kanang gihimo karon sa Department of Education. Nga naman, di na ko isugal day ang safety sa akong anak day myself. Correct. Tama man to iyon nimo. Pila na kabuok na mga estudyante day. Ang mga learners pila na kabuok day. Maato ka na sa teacher. Nga ang teacher pa na napay high blood. Nya para sa atong teacher sa Turig. Nga nakuya pag-unas mga bata pa. Di ba? Lahi pod ang sa bata na kanang peace of mind nimo dong ito kung naara sa balay. Naara sa balay. Tinood na. Kay at least kumulinog, oy mga anak na, ana man tayo na, no? Tinood na. Sa eskwelahan, ginuukog nakatrabahoan murag bahala lagi maunsa ka basta imong anak lang gid imuhang siguro kumusta man ka diha asa naman yan di pagid mo tabag ang eskwelahan. Kay lagi kay nakayabukat ng agi day myself. Maog yun. So maayning nga lakang sa ato ang Departamento sa Edukasyon sa pagkakaroon na man irin samtang ginapaniguro nga while nagpabilintang vigilant no gi-prioritize gihapon ang safety unya magpabilin gihapon ang pagkat-on sa atong mga kabataan.